May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa atong talahoron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad ug uban sa mga kaugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis. Kini ang inyong amigong higala, Father MJ Samonte. Magahatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Huwebes, sulod sa ikanapulog lima nga Domingo sa ordinaryong panahon. Hulyo 17, 2025. Ang ebanghelyo natong pamalandungan karon kinutlo sa ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Umari kamo kanako kamong tanang mga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an, o papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug yuga, sundan ninyo ako kay malumo ako og mapabsanon sa espiritu og makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo." Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Mga igsoon gyud ni Kristo, maayong buntag kanatong tanan. Mabulsanon ako nga gihangyo kaninyo mga igsoon ko nga ugma sa sunod adlaw, Hulyo 21, magsugod na ang annual clergy retreat sa mga kaparian sa tibuok lokal nga simbahan sa Osamis didto sa Sugbo. Hinaut po na kaning maong annual retreat na mahimong mabungahon, mahimong makatabang kanamo sa amo ang pagkapari o nga mas makahatag kanamo og kadasig, bag-ong enerhiya o bag-ong kanang gitawag nato og desire to serve the people of God, nga mas masabtan pa namo og palawom ang kahulugan sa among pagapari, nga bisan pa man sa mga pagsulay, temptasyon o gitawag nato na mga kabudlay o kakapoy, dili unta namo mabati ang focus lang mi sa kabudlay o kakapoy, kundi the fire of desire to serve the Lord and His people. Kaya hinaut pa unta pinagi ni annual clergy retreat, makahatag kini og bag-ong kinabuhi diya sa simbahan sa tibok lokal o sa Osamis, og pinagi nini ma-renew na pod namo ang amuang anang promises diha sa amuang ordinasyon. Mga igsoon gyud ni Kristo, kini usab nindot nga kahigayunan nga ang mga katawhan sa Dios mingawon og misa, na hinaut pa unta nga pinaagi sa inyong pagpanindakay sa mula makami sa tagbalik. I-appeal mi sa inyong mga pag-ampo nga mahimo kaming seryoso, makasulod kami dali sa maong retreat o kami submissive usab kung sa ipabuhat diya kanamo, kay dili man ni inana kadali ang maong retreat, samot na kay natay daghang mga concern usab kay sa mga trabaho isip pari, na dili unta namo din siya. We learn to set aside our personal concern sa trabaho, diha sa balay, personal nga concern sa kinabuhi, ug mo focus kami kung unsa ang angay nga pagabuhaton namo anang mga orasa. Akong pagtimbaya usab sa ato ang mga kamadrihan sa Lady of Triumph nga mo pasaulog sa ilahang tinuig usab nga retreat. Good luck ninyo mga sisters na i-held nila ang ilahang retreat dito sa Bukidnon, sa Malay-Balay Bukidnon, sa may Transfiguration, na uban sa mga mungha dito sila mamalandong magampo o palalumon pa nila ang ilahang kahulugan sa ilahang pagamadre. Ako ang pagtimbaya usab sa ato ang mga igsuonan nga mga masakiton nga nakaroon silang mga tagsa ka mga panimalay, ug labi na sa ato ang mga pasyente diha sa ospital, sa Faith Hospital, Medina Hospital, labi na sa Mars MC Hospital, nga hinaot pa unta nga na may mga higayon nga kami mapakyas sa pag-adto dayon sa inyong mga request, pero I rest assured og gisiguro pod nako nga dili pa mahuman ang adlaw maduan yun mo o sa sunod na adlaw. Yes. Salamat sa inyong pagsabot nga bisan pa man sa ako ang kahiktik sa schedule din sa katedral uban sa ato ang mga bagong mga tahas nga inaot pa unta nga
we learn to manage our time properly, nga dili bitaw masayang ang mga bakanting oras nato sa mga wala hinungdan, kundi gamiton nato atong mga vacant time sa mas mahinungdanon o mas makahuluganon o mas meaningful o kanang nagitawag nato o kanang balaan nga mga buhat sa bakanting oras. Ako ang pagtimbaya usab sa ato ang mga kaigsuonan, sa labi na sa atong mga kaigsuonan karon nga nangandoy in taon og kaaliman silang lawas, dapat pa unta nga in one way of the other nga dili lang ta magulat pa nga magsakit para mapadihog o mangupisal. Feel nato nga this sacrament is gipangandoy og aton yung gitinguha atong tagaan og higayon nga ang mga kaparian nga mo held sa ilang pakumpisal o sa gitawag nato og the sacrament of healing, sa ang pagdihog sa mga masakiton. So mga igsoon ko ni Kristo, ako ang pagtimbaya sa itong mga kaigsuonan diha sa Manila, sa San Mateo Rizal, ang ipanguluhan ni Ate Laila Del Mundo, si Ma'am Sara Flores, uban sa ato ang mga friends and benefactors diha sa San Mateo. Salamat kayo sa iyong mainiton kayong paghatag sa inyong suporta. Kini usab mo mahimong hinagiban nga ako mas magpadayon pa sa pagbinuotan, magpadayon pa sa pagkamaayong tao, o ako sab nga mutabang ngadto sa uban labi na sa mga nangailangan, kay ako nakadawat na og tabang gikan diha kaninyo. Ako ang pagtimbaya og pag-regard susab sa ato ang suod nga higala na si Nanay Tita Barrera family uban siyang pamilya. Nanay, nga nakadiya karon sa New York, hopefully you are fine, you're okay. Og apingin taon nimong lawas kay ikaw nagataas na imong edad, ninaot pa unta nga masahi mo hang pagkalugay ka aning kalibutan na nga mas makita nimo nga mahimo meaningful and fruitful and productive ang imong kinabuhi. Ako ang pagtimbaya og pag-regard susab sa tuang nanay diha sa Cainta Rizal, Nanay Elaine Sabado og Sabado ang kahanding family na og si Tatay Mario nga makanunayon kayo nga nagsuporta kanako diha sa hilom. No, kung naay na yung mga activity dire mo hatag na sa sila ang mga tabang, mapasayo na ako po facilitate kung sa ang ako ang mga gitawag nato acts of kindness and charity na gibuhat nato diya sa kahilom, nga paghatag og suporta sa mga construction, paghatag og mga suporta diya sa mga seminarista, paghatag suporta diya sa mga nangailangan in our limited and humble capacity, na at least na atay acts of kindness and charity ba na gibuhat nato diya sa hilom, nga in one way of the other nga dili na kita mismo mo ay recipient sa maong pagkamaayong tao ngadto sa uban, kundi pinaagi nato nahimo butang instrumento nga ang uban makadawat usab, labi ni katong mga tao mga less fortunate o kanang wala kay mga nailhan nga mga pwedeng makatabang kanila. Mga isod ni Kristo, nindot kayo nga itong ebanghelyo karon sa atong gikutlo diha sa ebanghelyo ni San Mateo. Kay ngano man kita gipanumduman nga umari kamo kanako kamong tanang mga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an o papahulayon ko kamo. Nasayod ang Ginoo na matag usa ka nato natay mga suliran sa kinabuhi. Nasayod ang Dios nga matag usa ka nato natay gitawag nato og kanang mga personal concern sa kinabuhi. Pero hinaut pa unta nga kani ato ang mga personal hardships, trials, and difficulties, dili bitaw nato ingo nga luumon lang nato sa atong kaugalingon, nga self-contained lang nato, it seems we can do it, we can find solution, we can surpass this problem nga walay Ginoo. No, mabitaw nga duol mo kanako means na we are humble enough to offer it to God, nga bisan pa sa ato ang pagka intelihente, bisan pa sa ato ang mga kapasidad nga kita mo hatag we are using our critical mindedness nga mo mangitag solusyon sa mga problema. Kami tang magpabilin tang mapabsanon sa Dios ba nga muluhod tang ngadto kaniya, magampo ta o mangita kita og giya o guidance and enlightenment ngadto kaniya.
Kay usahay man gud ang tao dili na kabalo mo ampo, dili na kabalo mo duol sa Dios kay ngano man. Ingon siya, kabalo na ko unsa ang pagpangitang solusyon nana. Mao maguna ang tendency kanato kay tungod sa kadaghan na sa tong mga kasinatian, tungod na sa mga nagpublic-balik na lang nga ah, mga problema po nato, moingon dahil nga kabalo na ko sa usay solusyon ni ana. Pero kita gyud naman ni Jesus sa atong ebanghelyo karon nga sa imong pagpangita og kauban sa pagsulbad sa mga problema, you make it sure na kaning tawhana mao po'y makapaduol nimo ngadto sa langit ng Amahan. Dili bitaw ingon nga sa imong pagsulbad sa mga problema, magka-create noon ka og anger, magka-create noon ka og kasina, magka-create noon ka og ganang wala bitaw ganang revenge. Kaya ano man, kay usahay man gud human ka gitabangan, makaingon bitaw ka nga mas maayo pa ning laing tawo kay nakatabang jud nako, pero ako ang pamilya, ako ang mga higala, ako ang mga suod na ako ang gi-expect na mo mutabang ka nako, wala man mitabang nako, ayaw inana mga igsoon. Katuntang tao bitaw nga mo'y mo agak kanimo, nga mo'y mo pahinumdum kanimo nga bisan pa man sa kabugat sa mga problema atong gidadala karon, wala tay rason nga mo reklamo sa Ginoo o magbagulbol ngadto kaniya tungod kay kini gitugutan nga man nga mahitabo sa ato ang kinabuhi, uban sa ato ang dako kayo nga pagsalig nga kini makakita ta og wisdom behind kung unsa man ang bot pasabot niini mga igsoon. Kadili bitaw nato tugutan nga mahitabo lang ang usa ka panghitabo sa tong kinabuhi nga wala ta nakakita sa meaning and purpose ngano man nga gitugutan man ni sa Dios nga mahitabo diha sa tong kinabuhi. Pero bitaw nako mga igsoon no nga kana bitang bisan pag-unsa kabugat ang maong problema, bisan pag-unsa kalisod ang mga suliran sa kinabuhi, pero kung tugutan bitaw nato bitaw nga pangitaon kung asa man ang presensya sa Dios ani, unsa may but pasabot ani sa Ginoo, ano man na iya man ning gitugutan nga may tabo sa kong kinabuhi. Because I know nga kining mga dili maayo problema o kaning mga concern nga mga ato na guman sa tong kinabuhi, dili ko motuo nga wala ni miagi sa Ginoo. I'm pretty sure nga iha po ning gisala ug diha sayang pagsala nga kung kita dako kay tag mga problema nga nahiaguman but pasabot niya na nagitugutan niya tungod kay nasayod siya nga posible ligon kita og kaya na to ni. Og ikaduha gusto po niya nga mas ligonon pa kita. Kana lang duha. Misalig siya nga kita dili basta-basta mapukan, or the other side of the coin ang Dios mihatag sa maong mga suliran nato sa kinabuhi, kinagtuo siya nga kini makaya nato pag-handle. Bisan pa man sa kabugat, dili ta basta-basta dayon nga mubiya ngadto kaniya og mas labi pa noon nga mas pahugtan pa gyud nanon at nato noon ang ato ang pagsalig ngadto sa langit ng Amahan. Dayon pagpadayon kita mga igsoon, isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako kay madumo ako ug mapabsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ikahatag kaninyo, gaan ang ipapas-an ko kaninyo. So every time we follow Jesus, makaingon punta nga magkagaan ang yugo nga atong gipas-an. Kay ngano man, kay sa ato ang pagsunod nato kaniya, wala man ta nagsunod niya nga wala siya mintabang kanato. Na bitaw nga bisan pa day unsa kalisod ang usa ka sitwasyon, kung kini idumanan na sa grasya ug panalangin sa Dios, dali ra jud kay nato mapangita ang sulbad ug solusyon ng mga problema. Mao kay migsuon, if you are in doubt, if you are in confused, kung malibog ka kung sa imong angay buhaton, suspend your judgment good. Ayaw gyud dayon padalos-dalos sa imong mga desisyon. Kay ngano man usahay man gud ang pagbugso-bugso sa ato ang mga gibati, mao hinungdan nga in the end, magmahan na nun, kung mao na itong decision na gibuhat nga, wala man natin gipamalandungan o wala na ito nga gibalik nga ito sa Diyos kung unsa po nang yung kabubuton sa ato ang mga tumong tinguha. Kana ang tagino, mga igsuon, no? Marami taong kabalutan nga mananghid ba? Kay kaning tanan nga atuan na diri karon binuhat ni sa Ginoo. Sa tupag kini binuhat man sa Ginoo, we are just a mere steward, pinayalan na ta. Ug isip mga pinayalan ay mga higayon usab nga ganahan kita mohimo og mga desisyon according sa tong gusto. Pero sa dili pa ta mohimo og mga desisyon according sa tong gusto, we always consider kung sa pagka ang tingog sa Ginoo kung siya maminaw kanato.
Mao na nga diha sa Biblia daghan kayo og mga tubag atong mga biblical passages and every situation natong nahiaguman. Mao na if you are anxious, Bible can answer. If you are boring, Bible can answer. If you are happy, Bible can answer. Kung nabitaw tay katugpang bitaw nga biblical text nga mao'y muhupay kanato, nga mao'y muagak kanato sa mga panahon nga kita nga nalagma, padulong na sa pag-surrender, o padulong na sa nga mawad-an ta og gana sa kinabuhi, labi na diya sa kinabuhi sa pagkapari. Hinaot pa unta nga magison gyud ni Kristo nga dili nato sayangan ang mga panahon nga kita nakasinati mismo o kana bitang pagmahal sa ato ang amahan labi na sa ato ang amahan sa archdiocese kay man kay dili mangod tanang mga matawag nato ng mga local ordinary nga sama sa pagdumala sa tuang mahal na asobispo dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Bishop, dili na siya ingon nga murag na nagpalapad mig papel kundi ako personally makaingon ko nga kung isip imong pari dayon na ako'y obispo nga dali ra kayo nako maduulan murag kaning ebanghelyo karon mao gyud ni ang tumpak kuan jud kayo eksakto jud kayo ba nga kana bitong nakay amahan nga masumbungan nimo nakay amahan nga imuhang ma-express ang imuhang pagkaikaw without any judgment nakay amahan nga kanang you are free to express kung unsa po ang imuhang mga kasinatian o mga nahitabo sa imong kinabuhi kay ang usa ka amahan kabalo man maminaw na ay mga reaction pero ikaw pagamaymayan pod uyon sa unsay dapat kapag buhaton nga according sa panglantaw sa simbahan o giya sa simbahan dili ni siya ingon nga murag kanang bias nga pahimangno o kanang buot-buot lang kundi ang kaning gikan sa amahan sama sa tumahal na sa obispo nga objective gayud nga mohatag og mga suggestion and recommendation kung unsa atong pagabuhaton diha sa tuang kinabuhi isip mga sumusunod ni Kristo isip mga pari. So mo na ang nakuna kong pahimangno kanatong tanan mga igsoon ni Kristo nga sa panahon nga kita mga luya sa mga panahon nga kita mawada na ugana na dili ta pataka og duol kung kinsa ang atong ang kasyaran sa atong mga problema dili ngadto ta sa source sa maong kinabuhi kay siya man ang naghatag katong kinabuhi so siya po'y makadiagnose kung unsaon niya pod pag-adjust o kung unsaon niya pag-handle ang maong mga gitawag nato og mga diferensya ba sa tuang psychological, sa tuang physical, spiritual or sa tuang physiological. Dako man factor mga igsoon kay kung ang tag-iya man god or the inventor, di ba? We believe that God is the creator of everything. O apil na tanyana sa to pa di ay kung naatay mga gidadala ng mga illnesses, mga problema dali ra kayo sa maong tag-iya na naghimo ka nato kung unsa ang diagnosis o unsa ang tambal kay siya man mismo ang naghimo ka nato. Usahay man god, yes, there's nothing wrong na maadto sa doktor, maadto ta sa atong mga kaila o mag-self-diagnose ta. Kung dili labaw sa tanan kana bitaw ang Dios nga mo'y tag-iya sa kinabuhi siya ra pud usab ang dako natong panilingan Lord usa man ako ang buhaton Lord para makaning mga kinabuhi nako karon nga naay mga gipagmati na usa man nga maprolong pud ta molungtan ba tagdugay ni kalibutan na kahit paano tungod sa mga tambal pud nag-intervene sa tuang lawas. So kung ako man na siyang gisulti sa inyong maigsoon ni Kristo nga dili nato isipon na kita naginusara sa ato ang kalibutanong panaw. Kita gitagaan ta og insaktong pangisip sa Dios, gitagaan ta og kanang mature nga pagbati para aron sa ingon sa ato ang pag-respond sa kagustuhan sa Ginoo, dili ta mahimong reactive sa mga problema, we become proactive that we find solution sa maong problem o kita usab wala ta kita nangandoy og kanang mga hamugaway kayo nga lunlon nga comfort and convenience sa kinabuhi kundi nang simple is enough nga kanang kabalo po ta maka-appreciate gyapon og kanang mga ginagmay nga mga
kalipay nga ikahalad sa kalibutan. Kay kung sobra-sobra ra pud bitaw kayo ka comfort ug convenient natong kinabuhi, kanang mutaas mo na ato ang standard, mutaas mo na ato ang kanang way of living nga kay ngano man sa perminti nakakita og nindot dayon ang imong palibot pagadtuan dili nindot na mao na nga mao na yung makapaluya nimo, mao na yung makapa-stress nimo kay ngano man naanad naman ka sa mga lami, naanad naman ka sa nindot o what is pleasing and pleasant in the eyes of God. So inana lang siguro mga igsoon gud ni Kristo no nga makatuon lang kita sa when to give up and when to fight and our battle. Kay dili tanang mga battle kailangan nato ipaglaban ning usahay, we need to surrender, to rest for a while and to make a new plan sa maong ato ang pakipagsagapa sa demonyo. O sa ato ang pagpangandam hinaot pa unta nga we're humble enough to admit kung unsa atong mga weaknesses para kung unsa man ang atong mga weaknesses ma-address ni siya diha sa kung unsa po nato pagdala ang mga weaknesses na kaning weakness nato dili ta magahukman kun dili pinagi nato yung mga weakness natong gidadala dili ta nga mahimo natong hinagiban nga mahimo nato yung starting point or jumping board sa pagbuhat nato og sa mga plano ngadto nga malikayan nag usab og magbalik ang atong mga kapalpakan sa kinabuhi. So mga igsoon gid ni Kristo, nindot kayo ang pahimangno sa itong ebanghelyo karon, come to me who are weary and I will give you rest. Igsoon, kabulog ko nagikapoy ka, kabulog ko nakasinati ka og kanang mga restlessness sa kinabuhi, pero ayaw surrender, pahulay lang, ayaw give up sa maong kinabuhi. Kay kung ikaw gani magunahunan na og give up sa maong kinabuhi, mo na hinungdan nga malipayon ang demonyo diya nimo. Gituyo na sa demonyo na you become hopeless, you become meaningless ug mawala ang kanang gitawag nato og kanang meaning and purpose of what we are doing. Act of evil na mao na nga dili ta dadto mo salig nila, dili ta maminaw ngadto kanila, dili ta sa source of life. Ang source of life bisan man sa atong mga kapakyasan, bisan pa man sa atong mga kamalian, hopeful gyapon siya nga kita magbag-o o maghulat siya kanunay kung kanus ata nga magtotally nga mobalik kaniya with undivided heart. Kana lang mga igsoon no, nga nindot kina siyang assurance nga sa tong pagbalik loob sa Dios, wala ta niya gidali-dali kundi ihat ang gihulat according sa tuang tempo, according sa tuang facing, according sa tuang pagpaningkamot sa pagbag-o. So nana unta ang ato makatunan na sa ato ang pagpangayo og kanang tabang ngadto sa Dios labi na sa pagpasaan sa mga mabugat nato nga mga problema o sila rin sa kinabuhi. Mga igsoon din nila kukutob ayaw kamong kalimot na ang Dios ang gayud nga pamation, pamalundungan o paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ng tao nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang andahon dili gayud malaya og timpo sa tingbunga mohatag siyang maayong mga bunga. Hinaot maunta na kining tanan natong nadungog og gipamanandungan, makatabang ka nato sa pagkinabuhi nga balaan nga maoy magdala ka nato sa tuang tumong tinguha ang giharian sa langit na gipangandoy sa matag binunyagan. Igsoon ugma na usab uban sa pangama sa itong mahal na Birhen na si Santa Maria natong gitawag dinhi sa misamisnon ng Birhen sa kuta, ang Dios magapanalangin uta kanimo sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa makausap pa daghang salamat o God bless kanatong tanan.